Alas 3:15 na mga kigson, live dire sa Island FM, Bridyo. So ato nang gipalive ang kuan kining sa kuan kining UIR ang gipahayag ni Reverend Father Dario Ligano nga matud pa niya Divine Nature Experience Day. So tinaw kayo. Niya wa pa na niya ma-repute matubag kung nasipyat ba siya. May pa si Paras Pilipinas kaya ako masing ipungutan, nagapos sa pangutana nga kanang pagsulti ni Reverend Father Dario Ligano Divine Nature Experience Day. Sayop na o insakto na. Sa inalitok lang to sa kuan nga kuan sakto ang punto pero nalitok dili mao sayop lagi. Ato bawa mo lamdag ang Holy Spirit ana. Ngong kalagaya kay pagtulunan ko ningon gyud ang Juan 16:12 mga kigsunan. Tumasahon ang Juan 16:12. Ang tanang kamatuoran gitudlog lang sa Holy Spirit. Mutudlog yun. Yan, wa kagayire ana. Sa ato bawa mahimo ang Holy Spirit ang kalagaya no. Tumasahon daghan pa unta kayo nga akong isulti kaninyo apan kung dili pa kamo makatugkad niini apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran tultulan kamo niya sa tibok kamatuoran dili siya magsulti sa iyang kagulingon apagbuot kung dili sultihan kamo niya sa iyang nadungog ingon man ang mga butang nga umaabot. So muna nga sultihan sa tanan kamatuoran. Muna nga, Holy Spirit mo lamdag ko na tumasahon ang Lucas 12:12 o sa Matthew 20 mga kigsunan. Iyon dire sa Ebanghelyo, Lucas 12:12. So ano yung nga mga apostoles, so ito magsalig silang hibalo, nagsuwila sila, lamdag sa Holy Spirit o experience. Muna itiman na yung mga kigsunan. Lamdag sa Espiritu Santo. Unya sa Lucas 12:12 ningon dire kay nigabot niya nang panahon na tuluan kamo sa Espiritu Santo unsay angay ninyong isulti. So nigabot ana unya ang pare pagawalay ko ni oren press nganong gitudlo sa pare Divine Nature Experience date man o di tinangana perting klaruha rin Antonio Macasiro Jr. May hapon Brad, watching from City Davao Oriental. O niya, Matthew 20 mula ni gapon tingaling unod ang atong kanon kay mo respetar mata pare orden press ko na agad. Kay kaning uban gud clever kay ning uban nga pangutanon na to nga wala ko no masipyat sa Padre Dario Ligano sa yang tabi. Unya wa masayo. Unsa na mo mura mo bibi mi Ruben ni Clio nga ang inyo mapanilplag mayo bisag klaro na lahi din na prinsipyo sa Roman Catholic Church. Ni sa lipod ito mga pare ito gibumbahag mayo sa Ganilya sa una. Perting radyo lanog na radyo ito. So ba mga lugar kitang-tang ito siya. Iba mo guna may parokya siya ro dito i-mention. So di na makuha no tang-tang na dili lang taguan ta. Ako nang disiplinahon yun ta. Muna sa punto bitaw nga kining nagabusar ba di kay pare ka di ka ikaw na sakto na no di puna ito mga na imperno mga pare di itong mag-i-communicate si Padre Pisuta aglipay niya Martin Luther numero 1 to Rebeldes Katoliko niya bisag pare isa to nang sakto pa Martin Luther dili mo ra na protestante na noon muna nga dili ta magpanatiko ba atong unsay doktrina ng insakto dili na maayo sa dire ningon ray mga kigsunan nga mas dako ang Matthew 20 Lucas 12 ito gibasa ningon dire mga kigsunan nga sa kuan kining wala ang sulatan Matthew 20 Klaro kayo ni.
Kaya mga pulong sa inyong unyang isulti, dili inyo, kudili iya sa Espiritu Santo, sa inyong amahan nga nagsulti, pinaagi ka ninyo. Iya sa Espiritu Santo. Unya, ang Holy Spirit, nagtudlo mo na, naguban man na sa Roman Catholic Church. Yung simbahan na yun, nanudlo din ang divine nature matay. Samang tao na. Mo lagi na nga. Pero siya ang kuno na itong nasayop, ta kay, sana sa humility, pagpaubos ba. Di kay, sipiat ko ito kay nasayop. Nga, paglitok, wala nga, diha ang datudayon, iyang makuwi niya. Nama video, klaro mo kayo mga kiksunan. Na nga, mga panatiko tao, luoy kayo nga, sundog-sundog na po. Dili mo ito mabasol mga tao, sir, kay ilaham ng diehard po kay idol mga supporters. Kaya problema na. Kaya inyo man na kay Uno 1:27, apang ginihuga na kamo ni Kristo, sa iyang espiritu, samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo, wala kamo maginhanglan og laing magtutudlo. Kaya ang iyang espiritu nagtudlo kaninyo sa tanang butang o matuod sa iyang itudlo kaninyo. Busa sunda ang itudlo sa espiritu kaninyo o pagpabiling kamo diha kang Kristo. 1 Juan 2:27, perting klaro ay. Gidihuga ni mga pare nya mingon lang tanga, uy, sipiat sayop gitu gyud. Manang ubang nga sayop, mga opisyal pa na sila. Siga pare sila kay siya nagapanudluan na ningon tanga divine nature experience net. Nga ilang baruganan, divine person experience net man. Nakatatak mo na sa Gadad Catechesis. Pero sa original ni Brad Chok Fernandez sa kagipirmahan, wa may divine person experience net ito. Wa gyud. Ni pag 2023 ni kalit lang tungha ng divine person experience net niya mingon sa CBCP ko no. Pangutana, tanan bang obispo na hibawa na? Pila man ka obispo ang CBCP dai? Mura po man nagsuod po sila taon sa wa mo English mga obispo. Muna pangutana. Sama ingnan gyud mas mga obispo. Papel na nadawat ninyo. Manang namatay kagawasan sa pagdawat og dili. Respect human life, katikism of the Catholic Church. So muna usa sa punto nga kinang video i-record yun nga bisto katigong ba nga daghang isanan yan lanog ito nga kining nga ang itudlo yun para mahilom na mga Catholic defenders mingon nga divine person experience it ubispo pang pranog niya saksihan sa mga media ngadto si Kugtas ito saksi kanang uban kay mubaya sa mga Kugtas God kinatay mo ni suban so muna yung mga usa sa punto mga kigsunan. So muna nga usa sa kuan kining tunay recognize kay mawala niya ni si uban kay ilan ang gihaguan si Angel Ibanez og si Antonio mo to siya nga kuan gikuan nato kanina Antonio Albarico o Deliverance amigo ni Mako Mangyo Dennis Salagia so daghang ito bagunon mo gito napay Sabanga napay Bukidnon napay Manila niya wala kay ko ka arangkada sa uban kay di na balahan ato tinubag daghang yung mga kigsunan ang uban nga mga kuan kana po si Elpidio nga kalawan kuno ko may debate dito ilang Jules Lawas nga ni lakaw sa iyang pamatud-an divine human matubang si Carlo Barinas ang saming gama ang nagkuklina matubas sa binanang uban niya hagit gisa nako mo lagi na nga social media nga ay may actual debate yun kaya ba makita na yung mga sana pag-proceed sa amin kung magkatumbag ba sa gunto kaya na taga Sabanga sad simple si Chudor Rona Mundihon nga simple diya ingon sila na ay mabasa nga divine person experience net gamit siya og CCC 630 namto rin sa ibutan niya wala brad sa usaom na diyan ko'y katikisim mo na Catholic Church rin punta ni basa una abay kining divine person experience it kung makabasa ka biya ko sa Katoliko mag-uba ng aragos ganay literal kung makabasa mo divine person experience it wa ganay katubag si Padre Daron Kitgano ana kamo nun pare na siya uban pa
Yaw, imo inyo ra ng panabot ba interpretasyon nga gihaom nimo sa number sa katekisim o Catholic Church. Sayo naman kayo na. O mo na nga, naay divine person ko. Moingon ta nga divine person namatay, imong gibuhat sa divine nature. Nabuyok sa Malabuyok, Cebu. Ilan iti, manulito nga. So, sari sa kuan niya. Sa may na, ngutana rin. New Brad, nangitag, saan eh? Di ba makita? Gregorio Nocos, Sigfred Lassa Jr. God bless Iron Man Iwaydi. Gregorio Nocos. Watching man, good afternoon, Brother Iwaydi. Kumbati, bahala na sila, Anthony Canillas. Bahala na, sandahan na dahil nila dahil. Muna nga, sandig si BCP na, anad si BCP niya. Kung ato sa lang reliyon ko ito, Biblia mo gamiton. Law-gaw kayo mga Biblia. Sa lang reliyon, Bible mo gamiton niya. Gamitan ng Biblia, di po madawat. Imadto sa CBCP. Pasti lang, lipat-lipat mo na inyo. Isa ito nag-chat niya nga, si Padre Darwin Coro, master na siya, lipat-lipat sa ito, yung ikon nga, basketball, exercise, lipat-lipat, balin ba? Strategy na pada. Kini reliyon, strategy po ito ni Padre Darwin. Pero kailangan ang kuno na nasayop sa siya pagpahayag. Nawa mo lamdag ang Holy Spirit niya. Kay ito mo naman sa Biblia. Pulong na sa Diyos niya. Sige kag manigar pulong sa Diyos na si BCP. Ay naman, inigmisam, gamit ko Ebanghelyo, Word of God. Niya kang ubang mga followers niya. Dahil hard nga, mingon nga, gisubagay man imong Biblia o Magisterium. Wa man na subagay, kaklaro ana, sa Catechism of the Catholic Church number 86, yet the Magisterium is not superior to the Word of God, but it is servant. Mingon nga, pag-interpret ba ang Magisterium, wa kumungutan ng interpretation, kinsay labaw, tumaga na. Mingon ba, oo, move on na nila. Marot masad, kay kuan, move on. Dili kay tason kay man, kuan man, maulaw po. Garbo lagi ni, garbo ni mga pormahan mga kisunan. Tagas garbong, gawas ang garbo gini, hadlok, malupig, hadlok, sawayan, di masayok. Kada si Kristo gani nga, Diyos og daw matuod nga gidagmalan gikan sa Jerusalem downtown area padung sa Kalbaryo sa Golgota perting layuan. Diyos og daw gamahanan ko to siya. Wa kani kastiguhan mo diyo nga. Wa na gamitan ang garbo niya. Kinsa mo kastigo nako. So nag-anto si Kristo. Nagpaubos. Si San Pablo bagi-itang di batidor. Pari begitu obispo. 2 Korinto 6:10. Ingon siya nga, ako bisag wa ko mabuhat. Inyo kung tumuan. Sa ato pa, nagpaubos si San Pablo. Ano bang pare di mo magpaubos? Tag-aas mo garbo mga pare. May na manudong mo lecture. Was buhat. Kung sa mga pare noon nga, di mamaangko na sayop ko ng kaday literal. Wa na sa Biblia. Wa ko na sa Biblia. Mangita mo laing verse sa Biblia nga, nagibabasa ang Diyos sa matay. Ang Diyos sa banal. Pisag wa yung ngita, mamalit. Ito nga, napoy giikuan nga, dili tiwas og basa sa para mamatay ang Dios. Pasipala na dako sala nyo na. Muna nga usa ka na kapasipala nga magtudlo ta nga supak sa kamaturan. Supak sa kamaturan tungod na sa garbo. Muna magpaubos ang mao man agdas Ginoo sige ta. Wala di ang lecture sa mga tao niya. Uturo mo dali mo angko sa tong sayo. Di na maayo. Ang mga santos lingig ito. Oh, muna sa kung masipyat mga ganita nga, manudlo ka nga na kaya ng divine nature experience din. Laro na sa iyo. Pang naman, ang Trinity naguba. One being, one essence. Sa 1 Thessalonians kong example, Duay Rebs, Bible, Latina Vulgata. I and the Father are one. Ako man usara. Duha may gingan. Kung sa explanation sa putok. That is one divine nature, one divine essence. But two distinct person. So mayroon ka divine nature na matay, hastang amahan patay sad. Holy Spirit ug ang anak. Perting hagbaan ng tulo kubok na matay ipahayag sa gaday literal. Dili ang grupo kay uban na di magtudlo. Sipyat ang pare. Aningon dito nga namatay ang pagkatao lamang, human nature only. Yang proper subject ang divine person namatay po. Kay divine person experience it. Pagkataon-taon
Divine nature experience, tulog mo namatay. Peste lang, tulog mo namatay na ano niya. Muna si Paras Pilipinas, ang membro sa Gaday literal, niingon nga, nasipyat ang pare, ba di wedi. Pero ang uban, tabunan may bare bisok. Pero yung tabon, wa ko na masipyat ang pare. Nung saga, sukal sa sinugluway pare nga, nirehis. Kadagganan, impirno naman ubal matubang pare, si manyangat. Ayaw, kukuhan mo, kulto na mo. Panatik ko na yung mayo. Dili naman si magbasag libro. Niya, di mo otoridad. Dili na August libro na. Sa saktong filosofiya. Kay ang science of being, ontology, ang immaterial being o immaterial being, di na mag-mix. Diba niya? Dili na mag-mix yun. So, sa ontology na siya. O niyang immaterial being, mo ng Diyos, spirito man eh. Pure spirit. Ang material being, kitang lawas ato nga, subject to dita, kaya naman tayo lawas. So, ang espiritu, not subject to it. Ang not subject to it, isadol mo sa subject to it. Kung sa guba ang logic, kung sa may logic, logic is a science of correct thinking and reasoning. Science of correct thinking and reasoning. If you against logic, then you against the soundness of your mind. Muna isa sa punto mga kigsunan nga, sa diha na science of being, ontology, karang gaday, nonsense sa absurd statement na siya. Di malawat kay. Immaterial being ko niya. Ang died, material being man. Oh, imo dang isagol ng immaterial being o material being. Nonsense na. Absurd statement. So, muna nga, ihala na sa filosofiya o sa branch sa filosofiya, di na kabarog ang gaday mga kigsunan. Samo tas Biblia pulong sa Diyos, huwag mabasa. Yang pulong sa Diyos, labaw pa sa magisterium. Nga, mugamit mo si BCP nga, tanang kong ibis mo da, giingnan ko mo. O tanang, giingnan mo, pilak mo kong ibis mo ningon nyo nga, kinigi ka sa si BCP mo, gini. Be, pungutan na, lain na siya pungutan na. Pilak ko ibis po. Kaya contradict man, ipahayag ni, itong i-post ni Chong Chua, na video, si GQ ga video, tabangan ni Arsobispo Palma, si Bradshaw Prandes, Adam Amper, Tomas Caburnay, o si Juan, Jikyo, o si Juan, sa Tuban, Tungchua, na ang atong talahurong Arsobispo Palma, mingon nga, ang human nature ang matay ni Jesus Christ. Nga, pero ito pangugat ni Father DC, sa mga DC, DG, Father Dario Nicano, ningon dito nga, the God died is to be understood literally, not figuratively. Wa, klaro ana, di wa magasigo. Pareha na ito statement para parehagi ka sa BCP, wa man, maparehag statement. Muna, pangwain sa itong obispo niyo kuban, kadi mga obispo lima rakabog, daghan mo yan. Nga parehagi din nga na. Muna timan subukat ka na akong pagkatanag yun. Sa mga tagabukat, si mo gamit si BCP. Ato ang senyor si G. Ilas yung paminang gamit ng mga dagong tao. Ultimo rabuta si Berta, membro ras Katoliko. Kita mo kuha na. Oh, mana sa punto magigsunan nga ato ng pamalandungan nga sulbad na kung magpaubos sa umaangkon ta sa tong sayop. Sayop pa di ta hingpet kit si piyata. O bakoy kita niya sa ni si ngita mi pagi yun. O nga makakaturangon niya. Nya na may ubang mga members Gaday literal ingon na si Piat is father yun. Oh, kana si Piat dili man tanang sip, di tanang sipat sayo. O kuan mo kining bugat ba. Anthony Canillas, CCC 10085 Brad, klaro kayo. Sigfrid Aturedias, amigo ni Rem Pintes. Tiko ka ara sa Niskit gano, ngoda niya. Yan. Albarico Antonio. Ingon rin nga buhatan nila Brad pareho sa Complementary Bible, naaman lang ang Complementary Bible nga Catholic diha Matthew 16 verse 18. Danim Catholic mao nay gigamit ni Wendell Talibong o Eugene Gapo. Mabitaw na kanang Matthew 16 verse 18 mga kigsunan. Dili ko uyon kay ako nakasugat ko sa mga kung Iglesia dagko kini kwentro nako pero sobra 20 kadibate ng Iglesia ni Cristo. Jakuno pareho ra man tao ra ko na sila. Pangita kay itong ministro
Wa gini kagapig si Padre Darwin kitgano ni kining Ramel Parba. Ulahir na Padre Darwin yung kwento na 2010. July. Na usa sa kuan nga 2010 naging kwento ng Ramel Parba. Yawa man ang Katoliko gyapon. Mangita man sila si kuan nga mga dagko kay mga kontra ba. Pero si Kristo mingon Lucas 15. Rogers makanka mo nagitigmala sa DYR. So man nga kanang Alan Salada. Kanang ipahayag nimo nga Wendell Talibong. Ingon ko kay Iglesia Cristo. Inyong kauban libong ato kay Matthew 16:17. Nay one holy Catholic Apostolic Church. Di may kaubang kada literal mas Wendell Talibong. Bitaw sipyat siya ito. Murang yung anak yung kay idoktoran ba. Ako nang hindi mo yung doktoran nga. Wala man na sa original sa Aramaic man ang kining Mateo. Wala ginang o Grego ang paunahang pagtutugon. Latin wala ginang available may one holy Catholic Apostolic Church. Gipalusot yung litra nila yun para naa ba. Di na prinsipyo sa Simbahang Katoliko Romano. The principle of reading the Bible is not to be interpreted word by word, but the whole meaning is to be interpreted. Ngunit man niya mga kiksunan nga mga napatay 5 minutos mga kiksunan sa di pa matapos. Muna Alvarico nga mo lagi na nga dili mayo ng litra po litra literal yun nga mabasa daog na dili na daogon ni anak sa Antonio Alvarico sakto ni buat 2006 debate na sa Bilaran gamit ang Comparative Bible nga I will build my one holy Catholic Apostolic Church. Muna nadamay yung ubang simple siya lang gibuhat nga dili mauna. Ano di mong kababaro gulay mabasa? Prinsipyo des Roman Catholic Church mabasa? Litra por litra? Palipat man yung anak. Ngano po ning gaday literal? Niya, mo ingon mo gaday figurative sa badsok? Mangita yung paagi masayop sa badsok? Muna nga, mura mo mga dili mo Katoliko, kulto naman mo noon. Melchor Manila ito nag sa gadi suloy sa lain ni. O sa panguban niya mga kuan, na mga si binatong mga amigo, Namral Grad, Jubilon Pastorel, si Nel Grenia, Leon Caso, Tamis, Tomas Caburnay, o sa kuan, kining Sectopelo Prado, o kuban pa mga kuan, na mga simpi si ya sa kuan, Dario Inubio, uban pa. Basahan na to ang fundamental sa Katolik Dogma. Atong balikon mga kigsunan. Siegfried Diaz, okay. Saan ka sirak tirada po ni? Attorney Siegfried Diaz. The doctrinal decision of the Church, if God there are three persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit, each of the three persons possesses one divine essence. So kanang divine essence, mao man ang divine nature. Mga kaigsunan, sumala sa gitudo diri sa fundamentals of the Catholic Dogma. So essence one being mo na siya. Naman na sa kwan, ipahayag mo na ni Bishop Muro, uban pa, sa to, pag yun mong namatay ang Diyos, divine nature, pulpog, sarmay Diyos, Santiago 2:19, 1:15 City, King James Version, for there are three be recorded in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit, and these three are one. Mo to divine nature, namingon mo divine nature, tabunan yung sa gilitok ng pare, na namatay ang divine experience din. Pero tingnan mo, video na. Anong di mo imog yung sumpayan nga, laro naman ang sentro man na. Yari kas debate ang weak point. Ang weak point mo, maura man na, balik-balik ko nga ni mong mauna siya, di kay mudagan sa kaglain. Maura man na igo yung sentro sa isyo. Attorney Siegfried Diaz, di kuka ng mga gaday litir dayon. Kado na nag-dialog may kalimay na haet ng pastora po kay na siya mga prinsipyo nga pagturang gikan sa balang kasulatan nga siya giluwas siya sa Ginoo. So muna nga mga kaigsunan. Kunya ang sa punto mga kaigsunan kanya to dili man ni pabagon to ng ubang mga pangutana nga kining nasa Mindanao niya to si Hugo Tagalog. Ang tanong ko kay Hugo hanggang ngayon hindi pa nasagot. Saan nakasulat sa standard books of the Roman Catholic Church? Divine person experience it o divine person died literally. Hindi mo sagot. God died literally. God died literal.
sumingo CBCP. Ang CBCP, College Catholic Bishop of Conference of the Philippines. Panghadla man aron inong nga wa ka ilan mga bispo ng gamit kuto-kutlo man. Wa. Psychology man. Hindi na gamit-gamit man niya. Pero klaro kay si Bishop Bactol, the divine person did not die. Nga Bishop Bacani, klaro kayo. Ingon dito nga, the second divine person of the Blessed Trinity, who is true God, died in his human nature. Klaro kayo. Nga si Bishop Moro, tingnan Our Catholic Faith Manual Religion, page 75, nga although only his human nature died, only. Catechism Council of Trade, maulagi hapon, to die and suffer are incidental to the human nature only. So, yung gamit po sila nang namatay kay ang purpose subject, ihapak ito, tagiya mong divine person, sika divine person. Hapak niya, sinyong explicar, parang ebidensya asaman. Ang ebidensya, divine, sika divine person dahil literal, asaman na ron. Imagination na ninyo, no evidence is a false testimony. Muna itiman yung mga kiksunan. Jojo Labaho Gutierrez, kini siya kayo, murag, God, kanatay na siya. God dahil literal ni. Dili lagi sayop ang God kanatay, pero kanang, di man sayop, alam, dapig ni kanang muday. Dili man sayop. Pagsupak ninyo sa God dahil literal, maunay, nakasayop ninyo kay sandig usa mo sa simbahan nga ayaw sa inyong organisasyon. Unya ang God kanatay sa simbahan na dili tubaga labaho. Kay iningon ka man nga dili lagi sayop ang God kanatay sa simbahan bana tubaga na. So nagusupaki ang simbahan. Sa mga prinsipyo pangatarungan nimo di madawat na. Pagsupak sa kanay literal mo na sayop. Supakon kana kay wa man gitudlo sa simbahan. Kung gitudlo pa na ano sa Biblia, gitudlo na na sa ano, wa man gitudlo. Imagination naman na. So muna nga sayop ng gaday literal, unbiblical, historical. Supak sa dugman. Mo sandig mo sa CBCP. Usaman, pila ka bug bispo ningo na. Gang niya papel nga itong gaday kiti Cebu man nagikan. Tao mo mahibaw. Nya, wa mo mahibaw na Cebu nagikili na Manila. Ipirmahan na dito tingali, idala dito. Kaya naas pa din supan nito nga sekretary, dili obispo. Dili obispo. Mga kaigsunan. So muna nga, ang ebanghelyo yung ikuha ni Jibohol mga kaigsunan, apan atong panahon karon lisod na usab, mailan ang tinuod nga higala o amigo, kay daghan maayo lang og sa atubang. Tinuod na. Probe na. Sa kalibutan, din mabaw ng kalibutan. So walay niya karon ang buhato na to ini nga amping ta niya kuan kining tumantas kabutos Ginoo nasa pulong sa Biblia niya kining relihiyon makapadato kuni kung dili maya ato basaw ng 1 Timoteo apa may kuan kining 10 minutos 15 minutos pabiling mga kigsunan matod pa diri sa ni San Pablo sa Timoteo nga ang relihiyon daghang gyud makapadato ni tungtanaw Antonio Albarico. Brad, dia karon gabi si BDR sa Lapu-Lapu, Padre Darwin, Al City. Sa pagtuon niyang gidala-dala, si Padre Darwin ko, ang ubang mga Catholic followers, adto na mo hangop niya, dili na ni Jesus Christ. Dili na mo, kay Ginoo na sa Padre Darwin sa ubang mga tao. Ayaw nga na, tungod yung bato bang Ricky Player to recognize. Ni kuha nga, tungod na social media rin. 1 Timoteo 6, atong basawa na. Misan po to sa pinis sa walay hundong nga panaglalis sa mga tao nga dili makasabot. Igo nga dahil literal ni. Wala na magbaton sa kamatuoran, nagdawam sila ang reliyon usa kapaagi sa pagpadato. Usa pagpadato ba? Ang reliyon. Inoon nga ang reliyon makapadato gayod pagayo sa tao kung siya kontento lamang nga naa kaniya. 1 Timoteo 6:6. 1 Samuel 2:7 ang Diyos ay magbuot nga kinsay datuon niya. Kay na may mga dato nga madato sa malimot sa Ginoo. Naman sa Biblia gyapon na nasa panultihon 30 nga ang Ginoo mingon ay usa ka tawo mingon Ginoo, ayaw lang kong datua kay masala, mawala niyo ko nimo. Ato masaw na,
Wala ni hinubra naman ubang kay ubang nga ngingig ito mga laing reliyon sa una nga hingili og yawa, paig mo sa giton. Sus taga-agyo ta pila ka hektarya. Muna nga ubang reliyon mga kuan. Ya dato na, muna nga mga taas mga garbo na. Muna ilisod na mga kiguran. Ato ni tanaw na. Proverbs chapter 30 verse 7 to 8. O Diyos, na pangayo ako kanimong duha kabutan. Tawan ihatag in taon kini kanako nga dili pa ako mamatay, sa di pa siya mamatay. Pag ipahilayo ako sa mga limbong sa bakak o ayaw ako himo ang kabus o dato. Dili siya gusto nga pobre siya og dato. Oh, klaro kayo? Hatagi ako. So, ang panunti itong basa nga, nayo ba nga dili siya gusto madato kay mawala siya. Mawala, makalimtan ng Ginoo. O niya, kung papobre siya, mangawat mo siya. Igo-igo na yun. Manaingon ni mo, Senior CJ, pobreng hayahay. Kaya nga, kuhan nga, nilherin niya. Tabangi ang iyang katinawan, Brad, kay naaman na open forum, pero pwede ka mga tanah. Tambungi, Brad, ang iyang katinawan. Sasam na sa Brad Chuk. Kristo sa labing kamanan, 13-14 na ingon diri nga, kung tinuod nga man kini, uban unsa pa kadako, ang nahimo sa dugo ni Kristo, pinagi sa walay katapusan, Espiritu gihalad niya, sa iya kagulingon, ingon nga hingpit, sa halad, ngadto sa Dios, nga tong dugo mo'y naghinlo, sa ato mga konsensya, nga walay kapasalanan, nga buhat, ang maglagad kita sa buhing Dios. Klaro kay litap-litra yun. Si Jose Salvador Tergais, niya Anthony Canilla, si kanang dilherin niya, tambungi, ang asa ka Brad Chuk Fernandez, pwede na po, pero punog ng ganing, o ato sa gidi, gaday literal tambungan na to, murag, magrambol yung dadong, respetar dadong. Albarico Antonio, buhatan ni Brad og pareho sa confraternity. Anak ginamagay, buhatan na gaday literal ng Biblia. Tamlaan na. Buhatan na nila, Brad, pareho sa confraternity Bible. Di na maayo, Brad. Kasi na uban rin, si Joe Labajo. So, daghang yung mga kwan. Dinis sa Lagia. Topic, Brad, gaday literal. Isa may mo kwan na. Balik na, huwag mo na yung basa, giangkon na rap lagi itong debate sa Plaza 2016. Why mabasa sa Council of Prince si Alvin giangkon mo na ni. Wala mabasa si CCC lagi. Safety of gadaid. Why literal? Dungagam niya din na tinood gibutangan yung literal. O man na. So manang usa sa punto bitaw nga. Yang Mother of God figurative ato ba nila sinupduki ang explicar na Brad Chuk Fernandez siyang katinawan na libro. Siya may kompetensya na. So dili ka mong nagbasa lang. Igo ra mo ni basa wa mo yuturan mo pasabot na mga kingsunan. So muna nga, pero arita sa sentro nga, ato nang gibasa nga ang dugma, kamatura na, yan nasumpak sa dugma, di ka katoliko yun. Mapare ka o dili pare. Kuhan mo na, yung gamit mong si BCP na yun, mo masalipod mo nito, aron inong di bugok doon, sa di bugok doon. Kung sa may si BCP, pila ka obispo na, punta na, pila ka obispo, nasakop na. Yan, i-speaker tanan, o ni, kuhan na mo, kuha mo mga pinirmahan dito. Muna isa sa punto. Video na yung mga video sa bisyo-bisya pakani niya, uban pa ang mga kaigsunan. So muna nga, isa sa punto nga, para masulbad ni, magpaubos, maangko ni si Pader, Reverend Pader Darwin Gitgano nga, nasipyat na sa'yo po pagditok, na niingon ko, divine nature experience din. Bugat na Pader Darwin. Ako lang yang yun niyo. Kaya ningon to Brad Gideon Ornisa nga, pagpaubos ko no, iyang ikuhan dito sa nag-live ko gapon, tinoon na, kay dili mo mga pare paubos ng ganina si Bishop Chupilo Kamumutoy usa ka maabot nga santos kisay makahimo niya charity and humility wa di mo wa niyo kana de si Bishop Chupilo Kamumut usa na ka pare nga paliko na to Bishop Chupilo Kamumut o maabot ng santos ini ato manong lisod ta purgatorio gani ya mato pa ni Padre si manyangat dagang mga pare o mga obispo ng impierno gumikan sa iyo ng panudlo nga doktrina o immoralidad. Pero klaro niya, wata mo ko condemn niyo dito kay ang kalawasan buhaton pa man. Matod pa sa Filipos 2:12.
work out your own salvation, repair and trembling. Kaya ako hangi o na ni Padre Darwin, kung nasipyata, kay simple ko gapon, nasipyat ko ito, tingali, wala kalamdagi, panggiyo na, di na personal, naman sa bibiyang ibasa kanina, tingali, tao ram puga, yung mga kunong na sipyat mo kuda, mas hindot na. Ayaw patuwa ang mga followers nga pirmi kan sakto. Kaya tao rata. Martin Luther sipyat nga na, pare ito. Si Bishop Chupilo Pumumotingon, magagaham ka nun nga buhay ng Diyos. Sus, pero di basa-basa na si Kuan, Bishop Chupilo Pumumot nga charity and humility. Mapobsanon o manghiyatagon si Bishop Chupilo Pumumot. Tagsari pare nga anak mga fiksyon ang way kwarta ingin sing iprinda dito sa mga konsep. So, sa tanan, nalukato na po niya. Hangtod nga, mailan niya ngalan, dili na ikuan. Grabe, kabalaan itong, ano yung mabot sa Santos kay, kuan man, piningusam ni ka, kuan mga kiksunan, pining pare, niya, suito po sa Monsignor CJ kay Tanong Libolinggo kay, at muadto mo to niya, sa dito ba sa dalagit asahin, niya skarkar sa Bishop Chupilo Pumumot, munsulta po niya, karas Monsignor CJ, mengusulta sa itong obispo sa Usami City, sige ngon, si Kuan, Lusado. So, mengusulta sa niya kay, kini mo siya hait mo sa mga kanunlo, ban pa, laut simban, matrimonial court ko na ko. Si Blasok, ato na patambag dito sa mga, kuan sa matrimonial court ka na ba? So, ito na si Mr. Caetano Gubulingo. Eh, siya ningon nga, akong ipungutan na, si Brother Soprande, si mong na amigo mo, senyor, sayap ko siya nang wali siya daw sa garay, literal. Huwag man masayop si Bradsok, kaya pang debate gamit ng Bradsok Fernandez. So, huwag masayop niya. Dikit na siya ni Arcibiso Palma. Kanya, kaya sayon mo, huwag na masulbad. Sa una ko na nasulbad sa simbahan, 300 years. Una, ang sakto ko na matod ba niya, the second divine person is always alive, died in his human nature. Monsignor Caetano Gubulingo na. Subaka na pa rin Darwin, 20 mugul bidal seminaryo niya ikaw, matubang John Porca, nagpakahilong na ka seminaryo sa una. Ang imong profesor giadto ni John Porca sa seminaryo. Nya kita na record mo siya kay Tanong Gubulingo to nga si kanya theology dito na porter theology. Berarti hay ita master Latin mo gyud kinat sila. Mana sa punto nga imong saligan ni Colonel Vidal, Colonel Rosales. So di na basa 80 na binta na edad, taas ang edad. Nya kabot man na idara nga ikalaw as Ginoo kay taas ang edad. Ina nakatullo sa tagamay niya. Unang usa sa punto nga ilang lang ingon siya nga, imbes malangit mo, ma-imperno na noon, malabuhan na yung mag-isang may laki. Una yung social media, trending ay patuloy ko nag-unay, si Ibe versus si Ibe, gumikan sa isyo, nini. O, yung nang pang-predaro si Blanchoka, Little Pope, Little Magisterium. Luyang na Little Magisterium. Pero Blanchok, ningon nga, gusto na ko nga tubang sa mga obispo mo explicar ko. Ingon sa UCR mag-isunan. Kasi maabot ang panahon ako. So, manang sa punto mga kiiksunan, niya mari kuan rin ng utana ang mga kuan naman so daghan ng utana ini kay kuan mo ni mga Katoliko ini palupi kung uban kay mura ni yaw-yan og tagi martial art gaway ba di mura palupi Antonio Albarico sabi ng ba si Dinis kuan dili Dinis si kuan Abarkis o dili ni mo so wala na yung tanah mo siya di mo may makita o naggangi mga pangatara Gir Pantonio recognized si Lakwel Joel so ito nito puson sa mabong gampo niya ang timanan to sa Kabalaan Santos purito na Bradiman Pinado nga si Saint Philip Neri matod pa niya think of yourself that every day is your last inudumi kanunay mo imong katapusan kaya nasa Hub 420, Hub 24-20, nga buhay pa ta sa buntag, buhay pa ta sa untoy, gabi patay na ta. Nya, adlaw maron hapon, nang muagi pag gabi. So, malandong ta, matubang Pader Dinis kumumot 4 sa minggo ni Aling Bacalso, yes tabuno, nga magampo siya sa di pa sa matulog, maghinulsol siya. Muna yung sa sikreto kay, kunita mag-hinulsol natin sa mortal, ikmatan to imperno na. Muna di malas ang mag-igsunan. Alam samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, amen. Salamat yung Ginoo sa mga gayon ng giyatan. Gikan na ito rin mga oras sa way kukulian way katalagman. O kinitanan mong ipangayo pinanggis sa ngalan ni Kristo uban sa panabang ni Birhen Maria o ni San Roque o sa tanang Angel Santo sa langit. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit.
Amen. God bless to everyone.